Sama sa usa ka dulpin. Sa lapad nga kadagatan, diin ang tubig nagsayaw. Nagalupad ako uban sa grasya, sa malipayong pananaw. Usa kalinalang sa katingalahan, makuti o kagawas nun. Sa matag paglukso, ang akong espiritu mo kalagim. Uban sa mga pagklik ug mga pito, nakigsulti ako sa mga higot sa kaparintihan, akong giunlod. Sama ka nako, madula-dulaon sa dakong dagat, sa kinabuhi. Nalipay ko nga mahimong ihalas og kagawas nun. Sa lawom nga mga sulog, naglawig ako. Nahiuyon sa kapalaran, nalipay ako. Sa matag paglukso sa pagtuo. Paghangop sa kinabuhi, uban sa walay kinutuban nga pagtuo. Busa, sama sa usa ka dulpin, sa asul nga asul. Nakakaplag ako og kalipay sa tanan nakong gitinguha. Uban sa pagkamausisaon, kaisog ug kalipay. Gigakusko ang kahiladman, diin ang mga damgo naglibot nga libre.